Yung Pater Cruz Dominic Jesus sa pagtaod sa Balangaman nga ana sa langit, Master Emmanuel Sagrado uban sa mga kinatong espiritu o mga angel sa kalangitan, ikalibo ang maangil uban sa pito ka city cruises, uban sa pito ka arkangelis, mga usab sa pito ka makaluwa o sa mga kinatong espiritu o pundasyon nga gipanaog dinhi si Yuta o mga warriors uban sa mga kanatong maabyan o mga espiritu o sa mga kinatibuk-an o kanatong maigsoon mayong hapon. Magpasalamat kita sa Dios nga aniya kita nga nakatambong kita sa atong katilimbanong pag-ampo. Atong pasalamatan ang Ginoo. Salamat sa Diyos. Una sa tanan, atong basahon ang kasulatan nga giingon dire Nixon dagan man nagsulti sa bahin sa mga kamatuoran o uban pang mga sagrado por senior isiis nga nagingon nga nasayod sila nasayod nga ang anak sa tao iabot o sila daw nasayod nga ang anak sa tao mikuyog na kanila sumala sa ilang gisulti. Atong basa ng sulatan ni Son kung ato ibansa kung kinsay nagsulti tinod Mateo 24. Apan walay tao nga nasayod kanus moabot katong adlaw ug taknaa bisan ang maangil sa langit ug bisan gani ang anak kundi ang aman lamang. Sa pag-abot sa anak sa tao Maigsoon, walay tao nga masayod kanus siya moabot naisgot dinhi adlaw. Walay bisan kinsa nga tao nga masayod sa adlaw sa pag-abot sa anak sa tao. Bisan gani ang maangil. Giingon pa sa sulatan o bisan gani ang anak mismo, ang anak sa aman wala gani masayod kung kano siya moabot. Usay giingon dinhi Maigsoon ang aman lamang. Ang gipasabot dinhi sa sulatan Maigsoon ang adlaw. Usay ilanan giingon sa sulatan Maigsoon nga kanus usay ilanan giingon sa sulatan Maigsoon nga hapit na sa moabot. Usay ilhanan nagyatag sa pulong sa Dios. Sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 29-30. Unya tapos gayud sa kasakitan niadtong mga adlaw mungitngit ang adlaw ug dili na mudan-ag ang bulan mga hulog gikan sa langit ang bituon ug motay-og ang tibok kalibutan. Mo kanang ilhanan Maigsoon nga mutunga ang anak sa tao nga gikan sa langit. Kinalan pa Maigsoon una mungitngit daw ang una giingon sa sulatan. Unya tapos sa kasakitan niadtong mga adlaw mungitngit ang adlaw dili na madan-ag ang bulan mga hulog gikan sa langit ang mabiton ug motay-og ang tibok kalibutan. 30 unya motunga sa langit ang timaan sa anak sa tao. Og manghilak ang tanang banay sa yuta ug makita sila sa anak sa tao nga maabot sinapnay sa mga pahanod sa langit, maabot siya nga maigahom ug dakong himaya. Giingon din sa sulatan Maigsoon mutungha sa langit. Dato pa makita gid siya sa langit, mutunga sa langit. Wala gingon din sa kasulatan Maigsoon nga mutunga sa yuta. Ilanan siya nga moabot, mungitngit ang kalangitan, ang bulan dili na mudan-ag, ang adlaw dili na mosidlag, dili na mosiga, ug ang tibok kalibutan motay-og. Busa Maigsoon, unsa may ikauban sa anak sa tao? Siya pag-ani, unsa iyang ikauban? Atong basahon sa sulatan Maigsoon sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 31. Inig-ani sa anak sa tao ingon hari uban sa tang maangil molingkod sa siyang kaharianong trono. Ang kauban sa anak sa tao mga anghel day mga anghel. Ang kauban sa anak sa tao. Busa Maigsoon busa Maigsoon kita ang atong
amahan sa warrior na sa sulatan nga mabasa. Busa siguro siguro tataw kay Mason nga wala ta misalig sa tao. Wala ta misalig sa tao kundi misalig kita nga to sa Dios. Kay gingon pa sa sulatan Mason Salmo 146 verso 3, ayaw saligi ang mga pangulo kay mga tao lamang sila og dili makaluwas kanimo. Busa ang tao Mason dili makaluwas kanimo kun dili Dios. Wala ta misalig sa tao kun dili misalig kita sa Ginoo. Busa Mason tataw kayo nga ang Biblia isip kita nga as leader misyonaryo kumanti Kampusanto lang kita sa espiritu nga mo'y moagak ngadto sa mga membro. Pero atong Dios mo ang espiritu nga mao si Emmanuel. Busa Mason, kung adunay mo ingon kaninyo nga ang Mesiyas ato dito ayaw kamo pagtuo, ayaw kamo pagadto. Ano man? Kaya ang anak sa tao mutunga sa langit, wala mitunga sa yuta. Klaro og tataw kana Mason, atong basahon kasulatan Mason. Mateo kapitulo 24 verso 23, unya kun may moingon kaninyo tan-awa diri ang Mesiyas o tuwa siya dito, ayaw kamo pagtuo kaniya. Ano man? Wala pa may mingit-ngit. Wala pa may mingit-ngit kalibutan. Wala pay buulan nga nang hulog. Wala adlaw nga wala nagisiga. Usa mi tataw kay Mason, na dunay mga sign na gihatag sa kasulatan nga atong ilhanan. Ingon pa sa kasulatan. Busa Mason, sa atong pagbuhat ini, mo kani ang pagbutyag sa matuoran sa mga tawan aron kita mamunga iyang mga gibaton. Dapat kita malakaw pinagi sa social media Mason, high-tech na. Pinasa cellphone, automatic. Kung gusto ka makakita sa ilang lugar, research lang. Basta karon Mason, giingon pa sa sulatan. Juan kapitulo 15 verso 16, dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw o mamunga og bunga nga mulungtad usa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinagi sa akong ngalan. Sa to Mason, manglakaw. Sa to mamuhat gyud kita Mason. Pinagi sa pagsangyaw. Tungod kay high-tech man, migamit kita sa social media. Kaya wala di man takwartahan sama sa uban. Na busa kay Mason, ang social media makatabang ngadto sa uban mga membro o ngadto sa uban nga gusto magpamembro. Muna siya nga gingon sa sulatan, manglakaw og mamunga og bunga nga mulungtad busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangyoon kaniya pinagi sa akong ngalan. Unsa may ngalan nga atong gisampit Mason? Nabasa ba sa sulatan? Atong basa ng sulatan Mason. Mateo 1 verso 23. Ang usa ka putli nga batan-ong babay mosabak unya mga anak og batang lalaki nganlan siya Emmanuel. Nga sa tupa ang Dios aniya uban kanato. Mo kini ang pulong sa Dios. Dalaygon ang Dios ug pasalamatan sa tanan.